Kini ang Atraka Balita 943. Gipanghinluan o gilimpyuhan ang mga drainage canal kagahapong adlaw sa Barangay 2 sakop ning syudad sa Tanhay. Kini gipagpangulo ni Barangay Kapitan Richard Rial. Sumala pa ni Kapitan Rial nga nagsugod ang ilang pagpanglimpyo sa kanal dito sa may Mabini Street, Legazpi Street o kagahapong adlaw diri sa may duol sa Sibianan ang Basa Street ning Barangay 2. Dugang pa ni Kapitan Richard Rial nga ila kining programa sa barangay o kada tuig kining limpyuhan ng ilang drainage canal nga sakop sa Barangay 2. Say usab ni Kapitan Rial nga adunay budget ang barangay nga gipundo aron mahunluan ang kanal. Ania ang iyang pamahayag. Sa kuaning sa among reclogging alisyunis mga release canal diri tuang poblasyon Barangay 2 project ni sa tuang barangay o nakasugod na dito sa Pikas Mabini Street dito sa Progreso Street Legazpi Street o nanapunta diri ron sa kuan alis istasyonan yung tapit. So, kasagaraan na makuha na mo ni kada tuig jud. Kada tuig. Pinis budget na mo. Pero budget mo din kada tuig. Okay. So kalagmitan ba makuha na to kap yung nani sagol bagod basura or mo digil kalikaya na? Medyo na itong balikayan kay nadyo mga plastic. Yung mga pampers gapon. Pero rinagyo pa sa unang wala pa itong palaod sa kuhan basura. Na pagkakaroon, okay na. Ang dagan na mong nakuha ang basura dito sa ubos nga bayan. Kini ang Atraka Balita 943. Matod pa ni Kapitan Rial nga dala sa ilahang pundo ang pagpaayo usab sa mga drainage canal nga naguba og ang mga manhole. Nini ang ila kining pag-aayuhon tungod kay anaaman kini sila'y pundo. Apan may mangno ni Kapitan Rial sa iyang mga katig barangay nga kon mahimo magtinabangay sila sa paglimpyo. Bisan nagsagubang kita sa pandemya aron usab malikayan ang lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Aniya ang iyang dugang pamahayag. Upod ng gawas na mo kay kami nagsugod na pina kami mo man sa muang yung obligasyon na mo kada tuig sa barangay. Gawas sa pagpalimpyo na mo nining kanal amo pong ayuhon ni mga manol sa ani ug mga napoy mga linis kanal nga nagubagyot amo kining rehab amo mga kinabudgetan labi na dia sa may ati-atihan amo namin na business council mo na amo ko na trabaho nung ako minsan sa kuwang mga piso nung ako magirikanan sa poblasyon Barangay 2 na magtabangan na rata sa pagpanglimpyo aron paglikay sa dengue o sa atong pandemic karon nga atong kasabot. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Barangay 2 sa Captain Richard Rial. Eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.